Deliver na po mig TikTok. Asa man si ma'am? Asa man si ma'am Amor? Laklak kita pawan. Awan lagi. Ikaw pa. Ay, Ako lulus laklak. kalakaw na di ay. Lae. Ikaw na lang receive boss eh. Ako na lang kinusita niya. Ikaw na lang po yung bayad. O, kuyari. Ah, Mama na lang niya. asa mama niya? Ah, dali ma'am, ikaw na lang. Duwa mo. Kani man ko do. Oh, ganoon siya. Wala doon. Ikaw. Oy. Maya. Si mama na lang, proxy. Boss, tara. Ay, happy birthday! Kani. Happy birthday, Day Amor. Ay, ayaw niya. Niya na lang ang pwede uli. Ano, rice. Tago na lang. Oh, Eh. oh, napay kwarta. Oh, Thank you. kani kay para kay Ma'am Amor. Hala! Proxy! Proxy! Proxy Jod. Baka mo niya. Na proxy Jod. Mga persons Ah, of the university. sige. Naay message si Ma'am, ana siya. Happy birthday BFF. Manghinaot ko nga dili ka mausab sa imo batasan. Ako batasan. Bisan pa kung makauyab ka. Ay, sana all. Ana siya. Ayaw kalimot nga na ako og sa imo mga problema na ako andam maminaw. Kasakit daw og kasadya no naa siya andam. Kanta man na. Andam mo support nimo basta naalang ko BFF. Ana siya pananlitan sad makauyab ka. Anaa imong uyab nga dili magselos nako kay BFF ta ka. Hala! Una ka ha. Nakauyab na wala pa. Wala pa. Ano siya? I love you BFF. Enjoy your day. Og kay Day Amor, happy birthday Day Amor. Enjoy your day. Enjoy your day, Day. Hehehe. Ana siya. Surprise from Mia. All the way from Kuwait. Oh. Salamat! Kani. Umak pa daw. Kani para kay BFF, kani para kay Day Amor. Oh, kalita. Oh, nya naay duha ka cake, isa mo ni Day Amor no. Si ma'am na lang mag-blow sa candle. Yes po. Dahil lang. Dahil lang. Ah, Sige. sige, guys. Dito mo duha, sige. Kantata. Kani. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Ala, ay, mag-blow ko. Si Mami. Gunit isa. Tungan mo. Sige. Ano sa agad gani ang birthday? Tomorrow ako tapos kani akong igagaw 16. Wow, hangin kayo. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Okay. Wish daw. Ala, di dyan magsaba eh. Ah, Long life, healthy body and mind. wow! Happy birthday! Palakpakan na to! Yay! Okay. Wala talaga siya. Amor. Boss, may mensahe. Salamat kaayo sa imong pa-surprise. Thank you. Wow. Si ma'am, sa iyang anak. Dili ko kay mag-cry man ko dayo. Nakahilak na ganing ko. Sige lang, God. At least na ay nakahinumdum nga maayong tao, no? Sige. Sa message para kay Ma'am Mayra. Lagi.
Ay, ako, wala naman ko na-surprise. Kaya kabaluman ko. Mautong giinan ako sila nga, di maglakaw. Kaya mo, magpatabang ko, give sa akong room. Kaya maglakaw ta. Thank you. Kay, i-appeal ni mag-adapt si Dakda. Ay, salamat. Salamat. Bisan pa sa 16 pa man niya. Oo. 16 pa. Okay. Pero unya, Sige. surprise na to siya. Oo. Salamat kay Salamat kay ano no, kaayo. kay Ma'am Myra nga kuan din siya ba maayo gid sa inyo hangay. Makinumdum jud sa permi. Okay. Nya boss nalipay ta? Ay, lipay kayo. Salamat kayo. Wow. Okay, sige kami ang Sweet Farewell of Surprise sa Kidapawan. Happy minong nga nakaabot na pud mi diri for the second time around no. Para magatod og sorpresa og happy birthday ninyong duha ni Ma'am Amor. Thank you. Okay, palakpakan ako. Thank you, ma. Ay, Importante kayo. Kayo.